Hi, maimbuntag sa tanan karon mag-asikaso ng puta sa atong mga tanom. So karon magbuhat ko og kaang nga mga mineral ang maaari gamiton. So mag-prepare ko para sa akong itanom nga pichay. Magsugod na tagbungkal sa yuta, guys. Aduna ko i-share kaninyo nga bersikulo igsuon. Ang pulong sa Dios nagaingon diha sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 11 ngadto sa 12. Ug kini mao ang pagpamatuod nga ang Dios mihatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak. Ang nagabaton sa anak may kinabuhi. Ang wala magabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Sa atong pagpanginabuhi igsuon, importante kaayo nga aduna kitay Kristo sa atong kinabuhi. Dili lamang sa kalibutanon nga pagpanginabuhi kundi hilabi na usab sa espirituhanon nga kinabuhi nga kita nagabaton ni Hesukristo. Ang Dios mihatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan aron dili kita malaglag. Ug kini usab nga kinabuhi anaa lamang sa iyang anak nga si Hesukristo. Ingon diha sa 12 ang nagabaton sa anak may kinabuhi. Kung kita nagabaton ni Hesukristo nga mao ang anak sa Dios, kita may kinabuhi. Buot pasabot kung kita nagkinabuhi sa espirituhanon, kung kita nagkinabuhi uban ni Kristo, kita usab makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Nag-ingon usab, ang wala magabaton sa anak sa Dios, walay kinabuhi. Kung ikaw nagkinabuhi nga wala diha sa imong kasing-kasing si Hesukristo, wala kay kinabuhi. Bisan pa man aduna kay lawas, aduna kay gininhawa, apan kung wala diha sa imong kasing-kasing si Hesukristo, wala kay kinabuhi. Mamahimong patay ang tawo kung wala si Hesukristo. Mamahimong patay ang tawo kung wala si Hesukristo diha kaniya. Mao ni ang among mga natanom, guys. Ay gidugang ba? Mao ni ang nadugang, mao ni nga mga kaang mineral ra. Ay, gano'n mang tuloon. Tag-upat ang mahang gikon ani or depende. Hindi na iduha. Ito ha. Ni upat kay ako man. Yun kanino hora. Uban gitulo. Mao ni akong nadugang kaang prepare para sa mga pichay.